Pagparehistro sa mga gustong musalmot sa fluvial procession, subay sa kasaulugan sa Fiesta Senior, nagsugod na. Kini ang gipahibaw sa Philippine Coast Guard Central Visayas. Ang registration mula na hangtod sa January 6, 2025 o 12 kaadlaw sa dili pa ipahigayon ang tinuig nga fluvial procession. Ang fluvial procession sa January 18, salmutan sa mga dagkong barko ingon man sa mga motorbangka. Giawhag sa Coast Guard ang mga nanag-iya sa mga sakayang pandagat nga naglaraw nga mosalmot sa sea procession nga moparehistro na og sayo. Gitunga sa duha ka grupo ang mga mosalmot. Ang usa lang kuban sa mga barko nga anaa sa 35.1 hangtod sa 300 gross tonnage. Sa ikaduhang grupo, mahisakop ang mga motorbangka nga anaa sa 3.1 ngadto na sa 35 gross tonnage. May mga rekisito usab nga gikinahanglang subayon aron makakuha og permit. Kabahin na ang fluvial procession sa umaabot nga 460th Fiesta Senior Celebration. Usa kini sa mga highlights sa kalihukan nga gihanay sa Basilica Minore del Santo Niño.